Gala, kumusta ngayong gabi kanyang tanan kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan makagagahom nga amahan nga naa ka sa trono sa kaitasan sa mga langit. Nining taknaa sa gihapon kami magahatag mga pagdaig ug mga pagpasalamat diha kanimo. Ikaw ang Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Ginoo, nagaampo kami kanimo nga magapanalangin ka niini nga programa nga unta mahimo kining instrumento ngadto sa pagpaabot sa nagalain-laing dapit sa kalibutan, din ang mga nagapaminaw hinaot pang mainfluensyahan sa Espiritu Santo, din ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran og sila o Dios imong pagakabigon sa pagduol nga mga laga dinha kanimo. Ginoong Dios, salamat sa imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pag-ampo. Kining tanan among tuuhan ug lauman nga among madawat pinagil lamang sa pangalan ni Jesucristo nga among matud nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga gala, sama sa ato nga naandan at sa dili pa ta moadto sa pinakamin porsyon
sa ato nga programa ato sa ni ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Kuya, maayong udto mo greet ko og happy birthday ni Dudong Ilvin nga nag-birthday siya karong adlaw. Ika 7 years old niya. Dongbin, happy birthday and hope nga you are in good health og more blessings from God from sa tanan nimong igagaw og uyuan o giyaan. Salamat sa pagbasa, sir. Okay, niapatay basahon na niapatay basahon okay. Maayong hapon, Brother June. Layo pa hinuon ang oras sa inyong programa pero mag-text na lang kudaan para sigurado gyud nga mabasa kay ug maawahin ako pagkaugma naman mabasahan ang akong text. Pasalamat lang ko kang pari Gumer sa iyahang pagtabang sa akong anak nga dedisgrasya. Pare, salamat gyud kaayo sa imong pagtabang kang Rooney. Kung wala pa ka, delikado ang iyang kahimtang karon. Safe na pare. Salamat sa pagbasa, sir. Okay, salamat sad po diha sa inyong pagpaabot sa inyong mensahe dinhi sa ato nga programa. Last text nga akong basahon. Kanunay ming naminaw ninyo, sir, ang among pangutana man eh. So di lang usa tanong kay naamay pangutana nga ako nang natiksan, no? Naka-text ko kaganina nga wa pay udto. Naka-text ko huwal nga naghuwat-huwat ko nga mo tuang ang ulan og unya iyahang sulti maayo hinuon, sir, nga imo na nga gitagad ang akong text kay dugay-dugay naman na pero kasabot lang gyud mi nga doon na mo'y daghan nga giatiman nga mga pangutana mauna nga naghulat lang pod mi. So salamat kaayo kana na ang brother Hipolito sa imuhang kuan sa imuhang gitext dire. So ato ning tagaan ron og kuan kana na ang atensyon brother Hipolito ang imuhang text. Well, si brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message ang cellphone. Mas maayo sad siguro brother Libby nga imo usa malili diha nga atong monitor aron atong mahibaluan kundi ining mga nasura o dapitas kalibutan nagagikan ang ato nga mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, sa gihapon mayong gabi no sa tanan natong mga kahigalaan, tanan natong mga listeners, mga viewers sa atong programa. Kamong tanan mahigala gina-welcome na sa namon ining lain na sa edisyon sa tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede na mo makapadangat higala og mga mensahe nga hinamo. Labi na mga birthday greetings, mga anniversaries, ug uban pa mga importanteng messages o kaha na amoy mga pangutana, labi na mga follow-up sa pangutana sa mga pangutana nga atong naisgutan sa labay mga panahon. So pwede na higala makasend na mga rin ato aron ato na onyang mabasa, no? Atangin nyo karon taod ang pagtubag sa pangutana, kalipay na mo nga dunay mga participation, mga dugang tubag nga among madawat gikan ninyo. Text lang mo sa among mga number ni Brother John or pwede ari ninyo ipaagi sa comment section nato sa atong Facebook mga higala. Alang sa mga listener nato sa radio o nawa pa mo kasulaitan aw sa atong live, i-search lang ninyo sa inyong Facebook ang DYCM Bugo Adventist. Muna siya, DYCM Bugo Adventist. Makita niyo itong programa, i-follow ninyo palihog o niya ato sang ilay katong programa niya ato pong i-share mga higala ngadto sa ato mga friend para nga di lang kita rin mabless kundi bisan pa ang ato mga kahigalaan nga atong gisharean mabless po sila silang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo.
Okay, pwede na makapadang at higala kaya ito ng sugdan o basa ang mga messages nga atong nakita sa screen. Pwede arimos makipad number naman ni Brother John kung ganahon sa permi. Pwede sa mo sa comment section mapadangat sa inyong mensahe. Okay, ato na ning sulayan paglili mga higala. Ato nakita din nag-una gini si Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Mayong gabi sa mga kaigsoonang tigpaminaw. Niining programa og maayong gabi isab kaninyo Brother John og Kuya Livy. God bless sa tanan. Okay, God bless also Brother Ronilo Itang. Okay, ni apod si Mundel Bangalisan. Mayong gabi dira sa inyo Kuya John og sa tanan nga naminaw. Nya dipagid share mensahe og kay Kuya Live. Okay, salamat no. Okay, maayong gabi po nimo diha dong og gabi magay isnasod imong himutangan but thank you good kaayo sa imong pagbiyo. Okay. Ato pa ning tanaw ning uban ni apod si Brother Rufino Moreno nag-send po siya duha ka heart og duha kamot nga nagpray. Salamat Brother Rufino. Nya niya siya minsay, good evening Bro Liv og Bro John og sa tanang kapaglaom. Mayong pagpaminaw sa Jesus is our hope. God bless all of us. Salamat sa pagbasa Brother Libe. Okay, salamat pod sa pag-message din sa atong programa Brother Rufino. Og saban pa nato makigalan, salamat kaayo sa inyong pagtanaw. Pwede mo makapadangat gyapon higala og mga messages no kay panahon na nga atong pangbasahon ang inyong mga importante nga mga mensahe. Ato sa ring lilion ng pikas nga screen, ato sa ring pangbasahon ning uban nga nag-love, ang uban nag-like sa ato nga program. Okay, ato ning tanahon. Niya si Jofel Broniola Diheto Miralies. Ano nakiguban sa dato? Salamat ga sa imuhang pagbiyoga asa man karon na pagkaglanaw o nabalik na kagmasbati. Thank you so much for viewing ha sa ato nga program. Okay, mao ni higala ang tag-iya sa Jobstar Printing Press Services, no? Ini kamo og unsay inyohang plano din ha mga project sa eskwelahan niya dinhimo dool kay ubos ra magigkaayo ni sila og presyo unya di kalidad gyud pod ang ilang trabaho pero tahi po nagma-uniform Brother Jones mga basketball ug yes, pa. Unsa pa na din na mga basketball uniforms o unsa pa na mga unsa pa na inyong mga kuan diha. Ay lang mo tuo sa istorya anha na mo tuog inyong makita basta di mo magmahay sa kalidad sa ilahang trabaho mga poster. Remember ha Jobstar Printing Services. Okay, niya po si Joan Mingo Goliemas. Kung sa ning pag-umangkon Brother Libe, salamat dong sa pagsigin mo view. Kuha man ni security guard ba ni sa kuan sa Bumidco sa Midilin kaso nga lang nagsira na ang Central. I don't know kung diin sa ding ahensya na ron siya or company na connected. Nabalhin na ron siguro. Oo, thank you dong sa pag-view. Kanunay magini siyang nag-view ako ning mamatikdan lang. Thank you dong. Niya po si Chini Doktora Langgido 5 ang wife ni Brother John Michael 5. Mayong gabi Doktora, salamat sa inyong pagbiyo sa ato nga programa. God bless ninyong tanan diha. Okay, niya sad si Rosalyn Mainit sa Germany po ni. So good evening Inday Rosalyn. Aba ni Day Bilin diha sa Germany. Okay, ato ning lilion niya mga nag-like niya po si Brother Ronilo Itang, Ginaline Lumuntad sa Takop, niya po si Brother Rufino Moreno sa Look San Remio, niya po si Brother Budam Flores sa Tubuso, o niya si Jelen Tiro, naani sa Tambungon, orag birthday baron siguro, ang inahan mo ni Berjono? Ang mama ni kuan ni Legend. Birthday ron, happy birthday Mads. Mads nilang birthday day nimo wa man lang ko kabantay kay wa mag-imbitasyon pero maimbitar mig dili ninang kanini ang mare
Okay ra na. Ang importante nga tuloy ang ligaya. Happy birthday gikan diri sa Jesus is our hope. Uyab ni Brother Rowell. Mura. Mura na. Murag ba tinuod po na imong sulti? Mura. Kanya niya po si Mundel Banggalisan. Okay. Mao ni atong mga nakita din sa screen mga higala nga mga kahigalaan nga nag-like, ang uban nag-love sa atong program. So karong taon-taon atong pangbasahon ang inyong mga mensahe or mga contribution bakag mga pangutana atong pantan-aw niya. Ako lang ibalik ang panahon ni Brother John sa pagtagad sa pangutana nga entertainon karong gabi na. Okay na pa di ay si Brother Edwin Otarte, Brother John. Good evening mga kapaglaom. Okay, daghang salamat Brother Edwin Otarte. Kumusta diha ni Brother Saddam o ni Bimbim o tanan mo din nga nagsunod sa atong programa. Well, ato tahag higala sa paghatag og atensyon ining pangutana ni Hipolito Canales. Salamat Brad na nakakongkuang kita ubay-ubay kita og conversation kaganina tungod kay ulan manggod unya medyo inunta ang akong pag-standby wa pud masayang kay nitubay masad ka sa ako ang pag-text no unya salamat kaayo maunay nindot no nga mga kinaiya sa tao nga ingon ana nga kamao maghuna-huna og unsay insakto unsay dili naa magoy mga tao nga mangutana unya pangutana ang iya ra pong gusto mo'y masunod dili ang tubag sa iyang pangutana gikas Biblia kanang maingon nato ba nga dili ka matuuran ang gipangita ang gusto lang makig-argumento. Inya salamat ha Brother Hipolito Canales no kanang imuhang apelyido familiar kay na namo kay ang iyaan akos pagagawan ang nabana Canales no mo ni ang iyang pangutana. Good eve sir Hipolito Canales ni nakasulay ko og simba sa inyong simbahan natingala gyud ko murag gyud di ay mog mga kulto kay wa gyud ko'y nakita nga larawan. Kay daghang kayong salamat Brother Hipolito Canales no matud pa nimo nga nakasunod ka gyud sa among simbahan ug natingala ka kay kami murag gyud mga kulto kay wa gyud larawan ang amo nga simbahan. Yes, tinuod man na kung larawan gani misgutan kanang gitawag graven images dili gyud ka makakita diha niya na unya karon kaganina may mga gipasabot naman ko ganina sa imo bahin ani so pun-an na lang nako unamo dire ni Brother Libby ang pagpasabot kining mga bahina. Ang tinuod Brother Hipolito usa sa mga nahimong rason ni katarungan nga sa pagsulod nimo sa among simbahan wala kay nakita nga larawan. Unya sa dinha nga wa kay nakita ang nipasok sa imong hunahuna kulto. Munay imong hunahuna. Kay tingali ka sa pagsulod nimo kung doon na pa'y larawan nga imong nakita mga graven images dili mo abot sa imong hunahuna nga kulto. Pero normal nga wa kay nakitang mga graven images didto sa simbahan kay ang simbahan nga imong gisudlan dili simbahan ninyo, simbahan sa Seventh-day Adventist. In short nga dili ka na gyud inosente mahitungod og simbahan kay nakasunod ka namang gyud ay no nakasunod ka namang gyud. Pero tuguti Brother Hipolito Canales nga ang pulong sa Dios mo'y maghatag nimo og katin-awan kana kun matin-awan pa ang imo hunahuna uban sa tanang naminaw karon. Pamatii ang ikaduhang Timoteo 3:16 ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Diha na upat man ang gisgutan pamadlong pagpanulid ug pagmatutos pagkamatarong. But the first portion or but my point ginguni ang tibuok nga kasulatan
gituga sa Dios. Ang Dios nagtuga sa kasulatan nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Sa laktod paggasulti, ang balaang kasulatan, ang Dios mo'y nagmugna, ang Dios mo'y nagtuga, ang tumog og katuyuan alang sa pagpanudlo. Kung alang man sa pagpanudlo, nagpasabot nga ang Dios dunay gitudlo ug nagpasabot nga ang tao tudloanan. Nganong tudloanan man tungod kay wa siya masayod. Busan niining higayuna, Brother Hipolito, uban sa tanang mga naminaw, masayod na gyud mo karon kay matudluan man gyud mo kung unsay gisulti sa Dios dinhi. So kung atong tan-aw dinhi, ang tinuod pagasulti, Brother Hipolito, wala mi nakigbatok diha og unsay inyong baruganan, unsay inyong gituhuan kay kasagaran ra bagyod sa inyong mga kauban ang huna-huna gidaot, gibirahan. Mo bitaw na nga nadisinyo gyud ni nga programa sa kahanginan nga wa ang topic nga hisgutan diri dili gikan namo kundi gikan sa mga tigpaminaw. Ug among gipasalamatan gyud na nga kanang mga naminaw nag-text diri nagpadalag pangutana kay kanang inyong mga pangutana naata dinha, ha? Ang inyong pangutana mo'y maghatag og kulor sa atong nga programa. Nya, mahitungod ni Brother Hipolito, wala mi tuyo sa pagpanghilabot ug unsa may gibarugwa gituhuan sa uban. Ang amo lang ang pagpasabot. Unya, kung atong tan-aw dinhi, ni amani kining maghisgot og mga larawan og graven images gihuna-huna magyud na sa uban nga gidaot mo. Pero amo raning na-receive, gikan ninyo sama nimo Brother Hipolito Canales, na-receive na mo ning text gikan nimo, unya gikan nimo ni unya among gipasabot sa mga nahisulat sa Biblia nga gitudlo sa Dios. Pamatiin ninyo sumala dinhi sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 3, 4 ug 5. Kini ang unang sugo diha sa napulo ka sugo. Tanawa, Brother Hipolito, akong basahon na. Dili ka magbaton og lain nga mga lain nga Dios sa atubangan ko. Alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga tua sa itaas langit kun dinis ilalom sa yuta kun sa anaa sa tubig sa ilalom sa yuta. Kini dili gid ko motuo, Brother Hipolito, nga kining porsyuna, kining mga bahina wa o dili nimo masabtan. So usa sa mga rason o hinungdan ngano nga pagsulod nimo sa among simbahan wala kay nakita nga mga larawan tungod ni ining bahina. Kaso nga lang ning abot sa imong huna-huna nga kulto. O kay may larawan pa unta to, di maabot sa imong hunahuna na nga kulto. Pero wa may larawan ang imong hunahunag pagsabot kulto. Unya nahibaw ka ba kung diin gikan gyud ang pinakapunuan gyud mahitungod aning mga larawan? Wa gyud lain ang pinakadako nga kulto sa kalibutan, mga pagano. Nabali lang ang inyong paghunahuna nga kami ang kulto, unya ang gigikanan na hinuon niini mo'y dili na kulto. Unya, usa sa mga rason o katarungan nga didto sa simbahan sa Seventh-day Adventist pagsulod nimo wa kay nakita nga mga larawan kana tungod ni ining gisultis Ginoo. Ang gisulti dinhi dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa tubangan ko, alang kanimo dili ka magbuhat og mga larawan og mga linilok sa bisan unsang dagwaya dito sa itaas langit kun dinhi sa ilalom sa yuta. So usana sa mga rason ni katarungan nganong wa kay nakita didto nga mga larawan sulod sa simbahan tungod kay gidili sa Dios ang pagbuhat og mga larawan og mga linilok. Nasayod mi, Brother Hipolito, nga ang uban pod sa inyo mugamit, muhatag og mga nagkalain-lain nga mga rasones o katarunganes aron lang sad kapanalipdan kung ngano nga nagbutang mo og mga larawan o linilok diha sa inyong simbahan. But I don't care kung unsa man ang mga larawan na
ang gibutang dinha sa inyong simbahan apan sa among simbahan ingon ni ini ang baruganan nga gitudlo sa Dios nga dili ka magbuhat og mga larawan og mga linilok. Sa 5 nagsulti dinhi, dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila kay ako mao ang imong Dios, Dios nga abubhuan. Kung imong lantahon dinhi, wa itugot ang pagbuhat og larawan og linilok, wa sad itugot nga magyukbo diha sa mga larawan og maunay mga rason o katarungan nga ang Seventh-day Adventist ingon ni ana ang imong nakita diha nga walay larawan diha sa simbahan kay wa itugot sa Dios nga ang tao magbuhat og larawan og mga linilok. Pero wa na nagpasabot nga kulto kung dili nagsunod lang sa gisugo sa Ginoo. Tan-awa ra gud Brother Hipolito, pamatii ra gud na ang gihisgutan sumala sa Ecclesiastes kapitulo 12 versikulo 13 ang gisulti kini mao ang katapusan sa tanang mga butang, ang tanan na dungog na, kahadluki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo kay kini mao ang katungdanan sa tao. Tanawa, kahadluki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo kay kini mao ang katungdanan sa tao. Tungod ni ana Brother Hipolito, ang among katungdanan amo lang nga gihimo, gisunod namo ang giingon sa Ginoo, dili ka magbuhat larawan og linilok og dili ka magyukbo. Ngani sa atong gibasa ang pasiyunang mga bersikulo nga gisulti ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa gitudlo gyud na sa Dios ang among katungdanan among gihimo og tungod ni ana Brother Hipolito dili minimo ma-blame sa pagsulod nimo sa among simbahan nga walay mga larawan. Ha? Okay. Kung atong basahon dinhi sa Deuteronomio kapitulo 4 versikulo 16 ingon niini ang gisulat Brother Hipolito uban sa tanang naminaw karon. Aron dili kamo mga daot sa inyong kaugalingon kalom na. Tan-awa og unsay mahimo unya, ha, nga epekto diay ning nagtinil ani, ha? Mga daot ra sila sa ilang kaugalingon. Unya gisgutan dinhi og dili kamo magbuhat og linilok nga larawan. Tandaan, gidili na Brother Hipolito. Busa kung sa pag-adto nimo sa among simbahan wa kay nakita ana didto tungod na niining mga bahina nga dili ka magbuhat og mga larawan nga linilok sa bisan unsang dagwaya sa panagway sa lalaki kun sa babae. O di ba klaro Brother Hipolito ang imong nabati karon, Hipolito Canales, uban sa nang mga naminaw karon nakadungog yun mo, dili magbuhat mga larawan og mga linilok, dili magbuhat og bisan unsang dagwaya, dagway sa lalaki kun sa dagway sa babae. Naapay nagsunod-sunod pa Brother Hipolito nga gihuna-huna na sa nila nga himuon nilang santos. Ila na po ng yukbo-yukbuan, ila na po ng ampo-ampuan, luhod-luhuran nila, ngani naa na po droy mga uwil-uwil nga gikan diha sa kuan, gikan ra pod sa inyong milagroso kunong pangulo sa simbahan. Pastilan Brother Hipolito, ngano mangyod nga ingon mangyod niini ang naa sa inyong mga panghuna-huna samtang ang pulong sa Dios inyong gitamakan. Gingisulti din, di ka magbuhat og mga larawan og linilok sa bisan unsang dagway sa lalaki og sa babae. Nga naman, daghana nagidrong mga linilok o larawan mga babae. Daghan sad kailong larawan og linilok nga mga lalaki. Ambot og ngano wa gyud ko kakita og mga linilok, mga larawan nga mga bati og naong, kasagaran, gwapo og gwapa gyud. Baw kaayog pilok, nindot kaayog mata, taliw-tiw kaayo og ilong. Mao gid nang imong makita. Ug unya kun imong tan-aw dinhi sa Levítico 26 Deuteronomio 27:15. Ingon niini Brother Hipolito Canales uban sa nang naminaw
27:15 sa Deuteronomio, ingon ni ini ang gisulti na open mind lang gyud mo. Kay total gisulti naman nato nga wa gyud ta na manghilabot, igo lang ta nga nagpasabot. Okay, ako masahon na. Nag-ingon dinhi, tinunglo ang tao nga magabuhat og larawan nga linilok. Unsay mahitabo sa taong nagbuhat og larawan nga linilok? Tinunglo. So makita nimo, Brother Ronilo, nga dili gyud lisod ang pagsabot sa kamaturan, simple ug yano lang gyud ang kamaturan nga imong masabtan karon makasabot ka na ngano sa dihang pagsulod nimo sa simbahan sa Seventh-day Adventist wala kay nakita nga mga larawan. Lahi sa ubang simbahan nga imong sudlan nga halos ang tanang haligi na ay mga guard, na ay mga security. Pagdiha pa lang sa may pultahan palangdaan, makita na nimo, mag-atubang ka na, dayon nimo sausaw sa imong tudlo sa tubig. Unya, dayon nimo buhat sa imong gibuhat nga wa kakahibaw kini uyon ba o dili sa kabubuton sa Ginoo. Ngano man na, tungod kay wa panumbalinga ang pulong sa Dios, pero ang gisulti tinunglo ang tao nga nagabuhat og larawan nga mga linilok. Yan, ato according to the Bible kay lisod man sad kaayo nga dili na lang gyud mo masultian mahitungod sa kamatuoran. Mutuo mo mas labing maayo og dili maayo apan sa adlaw sa katapusan maghatag ra gyud tang tanan og husay niini. Kung atong basahon ang 16:22 sa gihisgutan sa Deuteronomio, ingon niini Brother Hipolito Canales 16:22. Ingon niini ang gisulti dinhi niya pamati ini. Dili kausab magpatindog og larawan alang kanimo nga ginadumtan ni Jehova nga imong Dios. Nagingon na dili ka magpatindog og larawan alang kanimo nga ginadumtan ni Jehova nga imong Dios. Huna-huna ako no, nganong nahimong duol sa imong kasing-kasing ug huna-huna ang butang nga ginadumtan sa Dios. Ang gisulti dinhi, dili ka magpatindog og larawan alang kanimo nga ginadumtan ni Jehova nga imong Dios. Dili nako matugkad o sa akong panghunahuna o ngano nga ang butang nga gikaligot-gutan gidumtan sa Dios maoy inyong gihigugma ug maoy duol sa inyong kasing-kasing samtang gipalayo ninyo ang Dios. Nganong gipalayo ninyo ang Dios? Ang Dios nagsugo, dili magbuhat larawan og linilok, gisupak ninyo ang Dios. Unya inyo hinuon nga gihimo kining gidumtan sa Ginoo nga mga butang. Di ka magpatindog larawan og linilok kang sa mga butang nga gidumtan ni Jehova nga imong Dios. Gidumtan na sa Ginoo, Brother Hipolito. Karon magpakita mo mga katarungan nga wala sa kamatuoran. Unsa man na nga katarungan nga wala sa kamatuoran? Dayon mamuging mga santos man na. Unsa may but ipasabot sa santos? Spanish man na nga pagkasulti. Sa kuha na siya sa English, saint or holy. Sa sinultihan pa nato balaan. O sa Spanish pa na santos. Karon kung atong tan-aw dinhi, kadtong mga nailan nato nga santos, nilabay naman siguro ang San Pablo. Karon giila tamang gyud na beato kunong sulayan sa pagatan-aw dinhi. Og ang mga santos mahimuot ba ang sa mga larawan og linilok? Dinhi sa Buhat kapitulo 17 bersikulo 16 og kanini ang ato kununing basahon dinhi og samtang si Pablo santos ni di ba? Og samtang si Pablo nagpaabot kanila dito sa Atenas, ang iyang espiritu sa sulod niya nahagit sa pagkasuko sa iyang pagkakita nga ang syudad na puno sa mga larawan. Kung uyon pa sa kabubuton sa mga apostolis ug nainsakto pa ang inyong gihimo og gibuhat, how come nga ang espiritu diha sa sulod ni San Pablo nahagit sa pagkasuko sa diha nga ang syudad nakita niyang napuno sa mga larawan? Tungod ni ining mga butanga nga nakita ni San Pablo,
Gusto ba ka, Brother Hipolito, uban sa tanang mga naminaw nga makadungog ug makabati kung unsa kahait ug kabugat ang mga pulong nga migula sa baba ni Apostol Pablo sa diha nga iyang nakita nga ang syudad sa Atenas napuno sa mga larawan ug ang espiritu sa sulod niya nahagit sa pagkasuko. Ug kay ang espiritu sa sulod ni San Pablo nahagit man sa pagkasuko, inyo bang pamation kining mga bugat ug hait nga mga pulong nga migula sa baba ni Apostol Pablo? Santos ni si Pablo, pamatian ninyo ang 1:22 ug kinini ang 23 sa Roma. 1:22-23 sa Roma nagingon, sa ilang pagkamakainadmanon na himo hinuon silang mga buang. Ayaw mo paghuna-huna nga ang tanang mga edukado husto. Ayaw mo paghuna-huna ang tanang mga professional husto. Ha? Daghang mga panahon nga ang ilang na eskwelahan, ha? Mga edukado sila pero wa magamit sa insakto nga paggamit. Mao ning gisulti dinhi sa ilang pagkakinadmanon nahimo silang mga buang. Sa unsa may nakapahimo nilang mga buang? Ipadayon na kog basa sa 23, ug ang himaya sa dili mamatay nga Dios giilisan nilag mga larawan nga sama sa may kamatayon nga tao ug mga langgam, mga mananap, upat ug tiil ug mga binuhat nga nagakamang. Unsa ni sila? Sa ilang pagkinadmanon nahimo silang mga buang. Ang Biblia nagsulti ana, Brother Hipolito. Karon taliwala sa ato o kamo sa inyong pagsimba ni ana, makalaom bagyud ta nga ikaluwas na kung pamatii kuno ninyo ang Isaias 45:20, kung makalaom ba ang tao nga ikaluwas na niya? Akong basahon na. Nag-ingon dinhi sumala sa 45 kinini ang 20 sa Isaias nagingon, panagtigom kamo o panganhi pahaduol kamo sa tingob kamo nga nagpakagawa sa mga nasod, wala ing kahibalo kadtong na nagdala sa kahoy sa ilang linilok nga larawan ug na nagampo sa usa ka Dios nga dili makaluwas. Dili di ay na makaluwas, Brother Hipolito. Mao na nga ang mga Seventh-day Adventist wa gyud nagbutang niya na didto sa simbahan kay gibawal o gidili ka na sa Dios ug sa latod pagkasulti dili na makaluwas. Ang amo kanang makaluwas. Asa man ana? Kanang nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sinugdan sa katubigan, maunay makaluwas. Si Kristo ang makaluwas sa tao. Pamatii pa dinhi sa Isaias 2:8, Brother Hipolito, kung unsa katinaw ang mga butang nga gihisgutan dinhi. Sumala sa Isaias kapitulo 2 bersikulo 8, akong basahon ha, mauni ang gisulti matud pa. Ang ilang yuta na puno usab sa mga larawan, ilang ginasimba ang buhat sa ilang kaugalingong mga kamot, kadtong hinimo sa kaugalingon nilang mga tudlo. No, tanawa ha, ang uban ana kuan magud na kanana ang buga o tisa, ang uban kahoy. Amo naghihimo silang kaugalingong tudlo. Pero ang kasadya lang kay ang mga tao magluhod-luhod dayon. Pero wa man na itugot sa Ginoo. Pero ni alang, Brother Hipolito, ayaw gyud gunahon na, Brother Hipolito, nga ako kang ibirahan dinis kanginan. Ang amo di pagpasabot dili ang pagpanghilabot. Pamatii ragod ni ang Salmo 115:3 ngadto sa 8, ingon ni ini ang pamahayag unya. Open mind lang gyud ta, dili ta ingon nga kuan kay aron ba nga musangko ta sa kahimayaan sa Ginoo, kay Ginoo man kahamoy atong tuyo, ang Ginoo man kay atong dapigan. Pamatiin ninyo ni ang Salmo 115:3 ngadto sa 8, ingon ni ang gisulti, apan ang among Dios anaa sa mga langit, gibuhat niya ang tanang nakapahimot kaniya. Ang Dios di ay nga ilhon katong tuwa sa langit, Diyos nga creator, dili kay creature. What is the difference between creator and creature? Ngani amay mga bata. Creature gani binuhat, creator gani magbubuhat. Nagingon din apan ang among Dios anaa sa mga langit, gibuhat niya ang tanang makapahimot kaniya. Ang ilang mga Dios maong salapi o bulawan binuhat sa mga kamot sa mga tao.
sila adunay baba apan sila dili makasulti. O kamo ni ana di nagyud kinahanglan pang pasabton kay bawo man gyud mo. Sila adunay baba apan sila dili makasulti. Sila adunay mga mata apan sila dili makakita. Adunay mga igdulungog sila, meaning dunggan ba? Apan sila dili makadungog. Sila adunay mga ilong apan sila dili makapanimaho. Sila adunay mga kamot apan sila dili makahikap. Sila adunay mga tiil apan sila dili makalakaw. Ni makasulti sila pinaagi sa ilang tutunlan. Ang mga nanagbuhat kanila mahimong sama kanila ang tagsa-tagsa nga mosalig kanila. Klaro kini, Brother Hipolito, uban sa tanang naminaw. Therefore, mo ani ang gisultis Ginoo nang Juan 5:21, mga anak, likayin ninyo ang mga Dios-Dios. Ha? Munang hunong na muna na sig kugos-kugos anak makadlawon, gikag balay ngadto laing balay, magdala-dala ng emergency light, usahay mag-agwanta mo nagpayong-payong kay inyong payungan kay mabasa sa taligsik, ay wa na mauyon sa kabubuton sa Ginoo. Naarag yun na ninyo ung magpadayon mo kamong nakadungog ung nakabati sa pulong sa Dios. Well, si Brother Libby Higala maghatag og dugang pagpasabot ni ining mga bahina. Apan sa dili pa, mas maayo siguro Brother Libby nga imong malili diha ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, daghang salamat Brother John. Ako sa ring basahon na ini sulod sa akong kipad higala nga mensahe. Mayong gabi akong ipatimbaya. Lumad dato banag-banag naminaw mi karon diri sa Suba Talisay. Junior Dehito, daghan kayong salamat. Ay, salamat sa inyong pagpaminaw rin sa akong mga parinte niyo ni Brother John. Parinte nga wa magkailhanay ha. Kay unsaman gyud in town nga naglain-lain matagdapit nga atong nahuna-huna ang puy-an. So salamat lang sa inyong pagpaminaw and hopefully nga moabot ang panahon personally magkakita gid ninyo ta. Okay, ato ning tan-awon niya si Rosalyn Mainit. Good evening pod sa inyo diha kuya. God bless sa tanan. Gamping mo diha sa Germany. Okay, niya pod si Anita Cabaluna Clavis. Good evening bro Libby o bro John. So good evening no ninyo inyong pamilya niyo. Gabi niyo din ha day. Salamat sa pagbiuray. Adiyan niya po si Christy Layon, maayong gabi ninyo. Diha ninyo mga brad. Sargawano ni, sa ninyo. Diri sa Don Salvador. Asan Don Salvador? Don Salvador Negros. Tuwan ni sila dito siguro. Basing taga dito niyang bana basin, ni Christy. Basin. Adiyan niya po si Eric Kamay Apatan. Mayong gabi sa inyong tanan. Dira Angkol, Libby, watching from Lapu-Lapu City. So good evening dong Eric. Ay, may gabi sa tanang Tagalapu-Lapu nga nag-view sa atong programa karon. Kanya niya po si Saya Ang. Mayong gabi ninyo, Brad Libby o Brad John. Naminaw mi diri sa Panalipan, Katmon, Brad Mario ni. Brad Mario, may gabi diha. Nakaabot lagi ka Brad Mario kay kasagaran good ani niya lagi. So ay maghinapos naman, mahuman naman tag-abot kay na malagi ni siya poy kanana ang negosyo lagi. So salamat kayo Brother Mario unya tagay ko gamay kayong update unya sa mahimong kalampusan sa inyo diha nga crusade. Okay, ato ning tanawon niya pod si Lane of Keria. Mayong gabi sa tanan, nagapaminaw ning programa og Kuya John og Kuya Live. Amping mo kanunay, God bless. So, good evening, Sister Lynn. Kumusta diha ang Sis Lynn? Ang inyong camping diha sa Kinatarkan. Kumusta ni Brother Junjun Ilustrisimo, Sister Arjim, ni Nang Claring, o ni Pari Boy Alis. Salamat nga wa gid maalis si Pari Boy sa atong programa, Brother Libby. Bisan sa nahimong kapansanan siyang kinabuhi, mamatay man kunog mabuhi, basta iyas Ginoo. Amen, Pari Boy. Okay, niya po si Sir Lumer Makipig. So, sir, may gabi niya, sir. Sa iyong family. Ingon din good eves mga brad. Watching sa inyong live. God bless. Daghang alibay anak nila brad. Kay naa daw Latin sa pagrespeto. Nga paampuan daw kuno lagi po daw
God bless talang nila, Brad. Maglisod magkane brother pagsabot sa Bisaya nga kaugalingong sinultihan anha nagid no Latin nga dili na to sinultihan di na lang taan ng po nga di nato masabtan kanang masabtan nato gibawal yes tinuod na daghang alibay. Okay, niapod si Dr. Konkon Labitanyo. So good evening nimo dia, Dok. Dok, may Oban gabi, sa Dok. imong family. Okay, ang misay, good evening ninyo Kuya Libby o Kuya John. Niapod si Day Ellen Tonuning Abresi. Good evening, sige kami pamati sa inyo. So thank you kaayo no sa always ninyong pagpamati. O niapod si Dixon Makiling. Good evening, watching from Kalilangan SDA Church, Bukidnon, Kalilangan, bro. Ay, salamat na. Salamat Usa kayo, no? paminsan-minsan lagi ta des taga Bukidnon, Kalilangan, bukid-bukid na Brother Libby. Wa ko Kalilangan. kaabot de kay bagong taas sa ko ri Valencia, ri sa akon. Pero des Kalilangan wa ko kaabot ana. So thank you kayo sa taga Valencia Bukidnon nga nanood sa atong programa. Ko din dapitas maramag ngadto sa Quezon, ngadto sa Bukbuk. Sa Marabak nakaabot ko Marabak, pero Kalilangan wala ko diha kaabot. Kitaw-taw kadingilan rag duldo na si kadingilan ning Kalilangan layo ni dapita. Salamat kaayo Brother Dixon Makiling sa imong pagpakiguban. Hinaot pa nga kanunay ang Dios magpanalangin kaninyo diha. Okay, ato ning lilion makadiyot mga higala ang pikas nga screen ato ning tanawon mga nahidugang naglove sa atong programa ni si Eric Kamay Apatan, Madeline Kaindog Kaskuho o niya po si Sayaang Lane of Keria, Dailen Tonuning, Chel Notario Aragon, niya po si RG Ibanez, Tris Jamin Jaime, niya po si Sir Lomer Makipig, niya po si Sister Jennifer Main. Ato ning tanaw ning uban. Okay. Motoy niya po si Jibni Jiris Malate. Okay, thank you kayo sa inyong pag-like o pag-heart sa atong programa. Okay, mo ta sa dugang tubag mahigalag. Yun sa to pag-term niya Berjon niyang pangutana. Ang kuan ni Hipolito Canales nakasunod kuno siya sa atong simbahan ug matud pa niya wala gid siya kunoy nakita nga larawan kulto man di ay mo. Kulto. So, usa kay iyang pagsabot anang word nga kulto kana tiyaling ang kulto di ay tingali para niya nagsimba na og larawan. Muna iya siguro manhuna sa about sa kulto. Pero ato ning gitan-aw din higala ang mga kahulugan sa pulong kanabang kulto ba o kulto. Ang kulto daghang kaayo og kahulugan usa ini ingon din nga a system natin gitan-aw sa Google, a system or group of people who practice excessive devotion to a figure, object. Kanabang usa ka figure ba larawan ba usa ka object usa ka butang iyang i-focus ayang pagsimba diha o niya. Ingon din nga typical following a charismatic leader na may mga tao pod nga nag-angkon nga siya ba ang anak, siya ba ang gitawag og the son of God anang sa to adopted son of God niya mag-angkon nga siya si Kristo, appointed son. Appointed son. Anya napagisgutan og ipantan-aw mamini sa cult kanang mag-angkon nga siya Kristo or kanang tawhana nga self kanabang kinaugalingon niyang proclamation siyang kaugalingon nga usa siya ka divine kang langit nun sama kuno anang pagtuo kang Jose Rizal nga divine Jose Rizal nga buhi pas Jose Rizal hangtod karon na may mga Rizalian grupo o niya mga tao nga niya pa isa ka mini sa cult ako nabasaan nga mga religious groups kuno nga nagtudlo og pagtulunan nga sukwahi sa gitudlo diha sa balaang kasulatan. Consider ng kulto higala kanang mga pagtulunan pa kanang usa ka pundok
nga nagtudlo og pagtulunan nga kasumpaki kanabang wa mahiuyon diha sa balaang kasulatan. Sige, suway ko no. Og susi ang inyong pagtulunan, yung relihiyon. Kung ang tanang gipangtudlo diha, wa ba ka na kasumpaki sa Biblia? Mahisgot tagamay, arita sa kanang pag-angkon ngadto kang Kristo. No? May nag-angkon, no? Nga nag-angkon nga kana si Kristo, kana ana. Daghang angkon. Gani, na magani pundok karon nga Church of the Almighty God nga ang ilang gipaila nga si Kristo, babae na sa China. O nagsuro-suro na rin na magay daghan sa na magalis mabuli. Di ba't butugan nga musalo ilang relihiyon ba, John? O niya, pangutanog asang simbahan nila, wala simbahan, magpundok-pundok ros balay. O daghan guys. Mana sila magtukod og simbahan. Wanto sila sa China, kay tuwan na Kristo dito sa katawan ng babae. Babae ko no, kay mabalik ko sa mas kilat, mukilab ka sa langan. Malang ilang gituan ka ng babae nila nga Kristo. Adin na Kristo, tingalingan na Kristi na siguro. O, naasa kanang kuan na sa China. So, kung yapon, so proclamation gihapon, pamatuod na siya mas Kristo. Pero sa nag-iingon ni Kristo na sa Biblia, Mateo 24:23, kung adunay mag-aingon kaninyo, ani adini ang Kristo o ato asya dito, ayaw gayod kamo pagtuo ni ana. Muna nga, huwag di kita mag-study Bible, makatuo ta mga kulto na ina. Kanang ingon ana, higala nga mo-claim na siya mao si Kristo. Napatoy, nag-claim pod sa una nga ang ila kunong Kristo ning abot na naas Mindanao. Kay Mindanao, land of promise. Nga si Kristo kuno sa una nanambal man po kuno. Ang ila pong leader nanambal o isang membro gitampog gahom sa pagpanambal. So dahil kayo mga claim muna gitawag og mga kulto mahigala. Nga karon, di asay akong nabasahan din sa usa ka libro nga kanabang usa ni kalibro nga official gani nga libro sa The Catholic National. Gula niya itong July 1895. Muna itong mabasa. The Pope is not only the representative of Jesus Christ, but he is Jesus Christ himself. Tiyaw mo na, ang Pope ko no is not the Pope is not only the representative of Jesus Christ, but he is Jesus Christ himself. Oy, naapoy duplication di kang Kristo. Dili lang kay siya nagrepresentar kang Kristo, kundi siya gid mismo mao si Kristo. O kulto na nga nay nag-angkon nga siya mao ang Kristo. Nga usapos example ni kana po mga Davidian. Apoy Davidian ba dyan? Sabado to gibantayan, pero sa proclamation gihapon nga manang usas consider ni kulto na kay nag-angkon sa ilang kaugalingon. Ano po mga iyawa? Sabado mo na iyawi. Oo, iyawi. Matawag gihapon na siya kulto. Kanya katong gisgutan nimo kaganiha nga nagtudlo og kanang pagsimba og mga Dios, mga larawan. Kulto na nga naman against the teaching of the Bible na kausas meaning sa kulto higala nagtudlo og pagtulunan nga dili uyon sa balaang kasulatan, pagtulunan nga kasumpaki sa Biblia. Nagsugo ba ang Dios nga ang larawan simbahon? Wala ay. Madagandagan ngadto sa gipabuhat si Noe og kerubin. O niya gipabuhat siya larawan nga katuntumbaga. May pasangi nila ba nga aron sa lipdan nga hinsakto ilang gibuhat at pangutana na ay mabasa sa Biblia nga gisugo sa pagbuhat sa Ginoo ana? O niya payukpuan? Wala ay. Nga ani daghang bersikulo sa Biblia nga nagsaway ni ana nga practice mahigala ang pagyukbo sa mga binuhat, ang pagsimba sa mga binuhat. Ang atong mabasa sa Pinadiyag 14:6-7, mao simbahon nato ang Dios nga magbubuhat sa langit, sa yuta, sa dagat o sa tinubdan sa tubig. Bawal ang pagsimba na, bawal ang pagyukbo na. Ang atong pagsimba ngadto lang gid sa langit, Diyos sa langit higala nga mao Dios magbubuhat, dili kay kadtong mga binuhat
kay against na sa teaching sa bilang kasulatan. Kanang pagbantay Domingo, isa na against ba na? Nabatay mabasa sa Biblia nga ang Domingo maoy tinuod igpapahulay, tinuod nga adlaw nga igpapahulay pagsimba. Wala tayo mabasa higala. Ang Domingo unang adlaw nga igbubuhat. Unang adlaw sa semana di na banhaw Ginoo, pero wa tayo mabasa nga ang unang adlaw sa semana or Domingo mao ang adlaw nga pahulay. So against the Bible man na, teaching against the Bible, kulto man, kamo na lang na anak mahigala. Okay no? Wa naman tayo mga higala sa di pahing pitapuson at nung tulamanon. Ang atong theme song, ni Aday Celine of Keria, ni Apol si Benson Lagarisa. Salamat sa inyong pagpakiguban. Atong balik ang panon Barjon, yan atong theme song. Mga higala magampo kita. Dalang pananog makagagahom na mga Diyos nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Dagang salamat sa imong pulong nga naghatag og paglaom, pagsabot sa mga naminaw. Taga